Tulo ka mga tao samdan samtang laing upat ang nahiagom og bunog sa nitubong karambola sa upat ka mga sakyanan sa daan N. Bacalso sa Barangay Bulacau, Dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Sayra nato ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May nahitabo ang karambola human nga nitipas sa pikas nga linang usa ka van ug nibangga sa usa ka auto ug duha ka motorsiklo. Pasado alas 11 ganiyang buntag na monitor sa Talisay City Command Center ang disgrasya sa daan sa N. Bacalso sa Barangay Bulacau sa Dakbayan sa Talisay. Sa kuha sa CCTV, makita kining puti nga van nga nagsubay sa daan nga padung sa Southern Cebu. Apan kalit lang kining mitipas padung sa daan nga gisubay sa mga sakyanan nga nagpadung sa Cebu City. Gidasmagan ini ang mga road barriers sa tunga-tunga sa daan ug mibangga sa gikasugat nga silver nga auto. Nakaigo pa kini og laing duha ka mga motorsiklo. Naabtan pa sa JMR-TV kining mga nalambigit sa karambola. Mayong pagkapiyapi sa tubangang bahin sa auto ug nabangil ang motorsiklo nga nadasmagan sa tubangan sa van. Unang gidala sa tambalanan ng usa ka motorista nga gingong nakaangkon og samad sa tiil. Samtang kining usa-usab nga nakaangkon og gamayng samad sa tuhod, nibutyag nga padung siyang mopalit og paniudto dihang mao na lang iyang nabantayan ang pagdasmag sa van sa mga sakyanan. Dali siyang nakalayat gikan siyang motor hinungdan nga wara siya nagrabihan. Ako nabantayan, nagbangga na silang auto o ganing van. Then pagkita na ko ang van, nagpadong man ako. Moto ning nilayat ko sa akong motor. Samtang matod sa emergency team sa Talisay City, nga gimonitor nila ang amahan nga nagmaneho sa auto, kay dili pa malihok nini ang lawas. Luwas raw sabang iyang asawa ug duha ka mga anak nga sakay sa auto nga nakaangkon og mga bunog. Nasayra ni Joy Tumulak ang hepe sa City Tuda nga usa ka pastor og 71 anyos ang driver sa van. Gingong may kalit siyang gilihayan hinungdan nga nahitabo ang disgrasya. Going siya og Talisay South dapit sa Maylinaw kay doon na kuno siya pick upon. Unya matod pa niya nga while nagdagan siya sa inner lane, diha kuno'y kalit nga nibabag siyang agianan. Unya di kay siya nako ka-describe og unsa to. Unya imbis unta kuno brake ang iyahang tumban, ang accelerator na hinuon ang iyang natumban. So moto nga iyang nadasmagan ang katong wego nga iyang gikasugat, unya napagan og apil ang katong duha ka buk motor. May reklamo sa bang van driver sa pagpanakit sa iyang kalawasan. Daling gipadaplin sa traffic police ug sa mga sakop sa City Tuda ang mga sakyanan nga nalambigit sa aksidente human masinati ang pag-uot sa trapiko dulan sa usa ka oras. May wa man na moatubang sa kamera ang driver sa van apan nibutyag kini sa JMR-TV sa tinguha nini nga makigsettle sa mga biktima sa disgrasya. Samtang pahimangno ni Joy Tumulak sa City Toda ngadto sa mga driver nga siguro ong focus gyud kung kinahanglan focus gyud o anaa sa presence of mind diha sa pagmaniho ug nga kabisaduhon una pag-ayo ang gimaniho ang sakyanan aron kalikayan ang disgrasya. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabo.